Alas 9:02 ang tagna sa gabi mga igala adlaw karon nga Biyernes. Pizza 16 sa buwan sa Hulyo 2021. Inyo higala Benji Talisik mayang gabi sa akong Facebook page Benji Talisik. Good evening sa akong mga followers. Mayang gabi o sa akong mga supporters. Good evening BTS Benji Talisik supporters. Good evening kaninyo. Mayang gabi mga igala. Inyo nakita karon ang atong pag-live diri sa may Sitio Huyong-Huyong sa Barangay Mambaling ning atong Dakbayan sa Sugbo mga igala. Kalabot na sa kining usa ka pagpamusil patay sa usa ka babae nga nagbarog diri tungod ning tuslob buwa. Kaning tuslob buwa ako igala biya. Tuslob buwa. Kana bitong ituslob nimo nya imong kanon pagbuwa, di ba? Di ba Bumboy Eric? Deep and bubble. Oh, deep and bubble. May English Bumboy Eric da. So mo ni mga igala gingon kani mo ang biktima nga si Flora May Ioson, 32 anyos, taga Mambaling gyapon ni mga igala, taga Sitio Huyong-Huyong, Puntod. Sitio Puntod. Sitio Puntod sa Barangay Mambaling ni atong Dakbayan sa Sugbo. Barangay Mambaling. Barangay Mambaling na. O niya kani mga babae mga igala nagkukusig dos masuso nga bata kahit talo giduol sa mga suspect. Giparakan ubala, gipaulan ubala, patay kini mo ang biktima. Wa pa na makahibaw ka sa igo. Ulo ba lawas ba? But unfortunately, sa tulad ko nga information, subay sa silingan, no? Nga si Police Major Alejandro Batabalonos mga higala, nga wala to gi pagkita yang naw kagay na kimadod pa. Nga kani mo ang biktima nga si Flora May Ioson, duha pa di kasi mana milabay nga nakapiyansa ni sa kasong drogas mga igala. Niya nadakpan ni sa kuan why siguro si Bumboy Eric pinipirma ni mga igala kaila sa ani kay di mo ang biktima nga napatay karon. Niya ang taga barangay ang taga Mabolo Police Station 4 Drug Enforcement Unit sa pagpanguni Police Major Kuya Francis Renz Talusig mga igala mo ay hepe sa Mabolo Police Station uban si mga sakop pinungo unya 2 weeks ago nagagawas ni siya human makapiyansa mga sukin tigpapinaw sa akong page sa Benji Talisik mga igala. Shout out kang Clyde Idil Andujar, shout out Bentals CVA Tattoo. Salamat watching now from Garcia Hernandez Bohol. Oy mga Bulanon, may gabi ninyo kumusta bang Bohol? Kumusta bang Kalamay diha mga igala? Sumoni ang situation karon diri sa atong himutangan nga atong gitubag og girespondihan karon. Si Munaog ug Musaka matod pa niya nga sunod Sighat out Aquadol si Maria May Patigas o Patigi matod pa niya babae ni ang gipatay mga igala asa ni. Ako balik ko na kamo nagtanaw sa live update karon nga kasamtangan nga himo ni-initiate ang scene of crime operatives sa babangon ni Police Lieutenant Ramos mga igala sa pag-collate sa mga ebidensya. Kalabot na kining pagpamusil karon diri mismo sa may Sitio Huyong-Huyong sa Barangay Mambaling ning atong Dakbayan sa Sugbo. Mga sukin tigpapinaw sa akong Facebook page mga igala Benji Talisik. Pa-shoutout idol kang Shira Abelia. Onya lang Waskin Kukoy. Shoutout sa tanan taga Mitcom sa Milanilla oy. Milanilla Traffic Command, good evening kanimo. Kang PJ Deal Buok, good evening kanimo Dol. May gabi. Rikim Athernam Dona S Domini Lux Perpetua
Luciat S. Request cut in peace. Amen. Mato pa ni Noreen Bad. Si babay ni siya Merasul Hilado Balansag, no? Kagabi lang mga igala, doon nagipusil po dito sa may barangay Busay, ang biktima gila neto mga tungura mga igala nga si si Elera Tavara Navaja, 41 anyos, kato kagabi dito gipatay sa may sitio Laguerta, Lower Laguerta, barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo kagabi. Ang pusil patay na po mga igala nga babay karon lain po ni babay. John Battle on the mix. Nasa Mambaling. Pidik ako. Oh. Anak ko mo si Sarapin, kung tana lang yan po. Maayong gabi kang General Calvin Cordova. Okay. Pa-shout out daw siya. Lagi nalimot na yun. Grabe dyan ba tuloy? O niya pa-shout out idol bato ba ni General Calvin Cordova? Mga igala. Flora Mayuson. General Calvin Cordova. Nag-message man. Si JB Kobe akong number 1 kuan na akong number 1 basher. Tama ba ko? Zorex nagtanaw karon Kim Roque Digamo mayong gabi idol mayong gabi sab nimo mga igala. Nay nagpangutana ininsipangan asa ni sitio Hoyong-Hoyong barangay Mambaling ning atong Dakbayan sa Sugbo mga sugid ni binaw kamo nagtanaw sa akong Facebook page Benji Telisik. Nini mga tungura. So, doon na tayo hint nga posible ang Mambaling Police Station mga igala ilang sutaon nga posible bang drogas o personal grudge ang tanaw nila nga motibo nga anggulo sa pagpusil patay nini mao nga biktima mga igala nga si Flora May Yuson kansang nga doon na ni mga igo I do believe nga sa ulo sa lawas ni kay dead on the spot ang maong biktima mga igala. Unsay name si kipatay bago ko gi-mention ako balikon si Flora May Yuson, no? Ang kanang gipatay paminaw sa buong matuban Eric. Nangasaba si Eric. Si Tata Dumdum Ayaton may gabi na unsa na servants gipatay gibusil patay. Si Jeffrey Saplayo Jeffrey Saplayo sa naman to pa sila mga igala. 32. 32. Minyo na sir. Minyo, natulog ko anak. Oh, natulog mo anak din eh. Asa may ba? Si Sierra Abelia, pa shout out from Karkar. Panisag drugs. Yan ba na nilayas? Until now, wala sila kay Bawa Kasa. Ingon nila nas probinsya daw. Pagumangkon. Adto na ako sir. Dili apo. Dili pagumangkon. Kung nakagawas na sir. Pagumangkon tagiya ni. Para sa nadakpan siya. 2 weeks na siguro siya kapin. Nakapiyansa man siya, nakapiyansa. Actually, ang iyang kaso 5 o 11. Kasi ngayon nakuha dakop niya. Mabolo. Mabolo. Oh, okay. So mato ang ato mga sources mga igala. Si PJ Gozon idol amping permi pa shout out salamat kayo. Si Intoy Ibiatoy pa shout out sir diri sa Capitol. Yang gipugos ang bata. Si Santisas Enrico by Benji Asan Adapit nahitabo barangay Mambaling bay. Idol pa shout out si Candelario no mga igala. Ang percent ko na yung Justin Asuncion o sino yung sa babae si Flora May Yuson. Si Yan Chris Torres Sir Benji saan mo to? Paspasa sa itong mensahe. Salamat kayo sa mga pag-support na kanako mga igala. Berluna pa shout out Mitko Milenilla Ray mayang gabi boss pasya di ba magkuhan paspasoy shout out idol si Reynan Lai Sanchez bro shout out Tuslobwa pa shout out ko Jinky
nan paspasa paspas kasi pasilan ato mga viewers. Pila na. Sa ko ng page ha. Benji Telisik mga igala 176. Nagtanaw karon mga igala sa atong actual ha? Di dahil. Sa gumano okay na. Ito kung live po. Si Che Rivera Sangkap, shout out John Man, shout out Sir Benji. Abiliana May, shout out Abiliana May, shout out Wawad, shout out Idol Kuya Benji, mabuhay ang agila. Salamat kayo. Pa-shout out ko the FJB Homes, pa-shout out dia boss Amping Kanunay. Dars Otara, pa-shout out Bentals Dars from the Fire. Ano to? Shout out Sir Benji from Mandaue, si John Man. Abiliana May, John Man, shout out Sir Benji from Mandaue. Ray pa shout out sa ako uya boss. Ay paspaso eh. Jan Radian Bukag pa shout out from Israel. Oy Israel, good may gabi na sa Israel, no? Jumar Gandaya Alger Midal Asa Labit sa Mambaling si Hoyong. Shout out sa Benji dire. Asa man Labit Benji ayaw sa shout out diha. Si Hoyong Mambaling ni. Clifford Ramada. Daghanan sa mensahe mga hagal di maapas oy. Si Rivera Sangkap say angalan na matay si Flora May Yuzon. Henry Dinawanaw. Daghanan oy. Alger Midilo asa di sa Mambaling. Hoyong. Marie Grace nagtanaw karon. Carl Michael Aya asa ni Sir Mambaling. Si Hoyong. By Benji nagsunod man ang mga evening si Aileen Ay Silvano may gabi mo ay Aileen. Good evening no mga igala. Shout out from Lasyon Lovely Ortega. Oxtran Alidon so kadagan. Gorgeous family nag-shout out po doon. Nagbensahe pa sila mga igala. Oy, amigo. Pastilan. Kim Roque. Digamo boss best wa na may social distancing na mao gini masayani. Ayan Sanchez, shout out sa Garjas family mga igala madto pa niya. Gingging klaro kayo imo tingog boss Benji live sa DYHP. Oy. Maing gabi kasamang GQ Joseph Quijano mga igala. Si Kabintals, Kuya Bintals. Utan nga tinunuan pa shout out Boss Bental. Agi pa na lang. Agi pa ba punarya? Posible. 5 ka empty shell. Joy Paul, Boss Benji, pinaka-idol sa tanan. I miss you. Oxtran Alidon, Boss Benji, kalimtan naman tanimo. Paspasi kayo, pastila mahigala, pasilua. Iris Cabuena, sa Sir Benji. Suko Team B, ang scene of crime operatives Team B. Gibanguluhan ni Police Lieutenant Ramos, mahigala ko amigo, nga bago lang nag-birthday. Wag gid ang imbitar. Hiling na sa koronarya, no? Matang lawas sa babae. Dinoy, ambulance na. Ha? Ambulance. Ambulance. Bunarya ka dyan. Taga, taga EMS. Services, no? Pastilan, mga igala. Emergency medical services. Pilidad sa Gibosil, 32 anyos, Roland Salkin, RJ Salazar Ramirez, Asa ng Lapita, Boss Ben at Boss Talisik, dirin sa may sitio Huyong Mambaling. Thank you Sir Benji, amping kanunay taon. Sir, shout out Sir Benji, last pantuha na paspasa ay. Di ko mababasa tanan pasaylo ako nga di na ko mabasa ubang yung mga mensahe may paspas kayo ang message mga higala pasaylo agi ko aygi ko niyo ganang kuan aygi ko ninyo ganang basulen taon ha
Mura ko nag live selling. Magbuot na ka nga mo niya ko. Na shout out. Mga igala. Asa David, Drenis Kuan, Lai Castilla. Sitio Huyong-Huyong, Barangay Bambaling. Pa-shout out sir from Toledo City, si Renren Lanya, John Radion Bukags, gi-COVID man ka boss Benji, wow gi-COVID boss. Si Ruby Orsal Mandal, boss amo idol. Kim Rocky Digamo Sagpa, nagudang walay social distancing din na boss Benji. Pastilan, hindi matunguran yung makita ang mga personal sa emergency o EMS, no? Sa kuan mi check karo sa kanimo nga babae mga igala o kanimo gipusil para pag-shoot mga igala. Si Mel Reyes pa shout out from Korea. Yes, Jewel Quintanar Navasquez babae ni siya. Si Kevin Tambor gikapoy na siya. Hindi lima ka mag-empty ato na kita kini. Huwag pa na itong masok at kung nasa nakita ang iyang ibok, no? Yung mga biktima na babae. Patay ng taon ni mga igala. Sa may piling niya ba sa kabindahan. Agaw boss amo, manager Benji Delisig, Rex Navarro Slice. Dave Lester Ando, bentas ni distansya John Kim Bote kay Kusog kay imong tingog sa pag-shoutout. Mga igala. Stand by, stay tuned, dugang update mga igala sa akong Facebook page Benji Talisik. Nago na mga balita para kaninyo ihatod kaninyo mga labas ng impormasyon mga igala. Stand by. God bless us all mga igala. Ang ipusil patay